Guys, mo eskwela na po si Inday Vlogs. Hi guys, hindi vlog sa mura kung sa bata ani. Oh, uwan man guys nya muni lisod nga taga Bukid guys nya adto sa eskwelahan muni pinakalisod kay mahumod juga guys. May gini hinahinay rang uwan pero kuan gyud. Ablihibi ang Golden Gate ba, Golden Gate ni Inday Vlogs. Okay. Golden Gate ni namo guys. Adto. Basa ko yung blackboard. Nabasa ay si Juan. Basang blackboard. Adto. Una. Ang pamormada oh. Uwan manggod guys. Lisod kay guys iko anay eskwela. Hinay ha kay dangog. Basta uwan. Sige, paspasin mo ka boy. Ay, mura papaspasa kay. Madakdak na. Saan naman ka? Wala kayo tulog lang ba. Lakaw na. Hinay di asa kung sumunod. Hinay lang, hinay. Bahalag malit, basta di madakdak. Papilion ka. Ha kay dangog kayo gyud. Madakdak ka, unya di ka malit or kuan. Dari biyo kay dangog. Oh, dangog kayo na ilumot, daghang lumot. Lumuton. Hinay ha. Lugsungon gid mayo. Gunit na nga be. Gunit. Oh, lisod kay ni guys. Uy. Dangog kay dangog mo. Be careful gid mo video. Okay. Adto. Bago.